karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Good evening, Piolo. Risa. Niada ka diri? Oo, nindot mo na kayo, Dre. Iyahay kayo. Murag maluwag-luwag ang tong kapot sa dughanan ni. Bitaw, okay ka ayo diri, oy. Ay lang palabi ha. Basta kay magkaulit na kit mong Sara. Lingkod ko to pati mo ha. Okay ra? Oo, yes. Dali. Uy. Nagbitbit ka magbino. Maugid mong mga laki da. Kung dunay problema sa gugma, dangop dayos bino. Bino nga makahubog. Please, kuhaan magod. Dili mo na mao ang sulpad. Magdugang lang na sa imong emosyon. Kay ini kahubog, muhilak man ka. Piolo, mga trials na sa inyong relasyon. Mag-ampo ko. Mag-ampo ko nga magkauli mo. Wa naman tingali kay kayunan pa, Risa. Ang ano di ay, formal di ay mo nga nagbuwag. Wa man ni noon. O, see? So, may kay-kayunan pa. Nga ano di ay, uy, unsa day hinungdan? Gambay lang yun kayo. Katulad pag gina nga, kung nagsugod ba, katong wa ko makatunga sa gustong oras sa pag-aapas niya nga to sa mall, diin ka mo nag-abot, di ba? Mao man to. Na, basin ba yaog, katong iyaha, klase ra to sa paraig. Paray din na nga, yan ang mutagad di mo. Anto na siya mukuyog kang Robin. Patod pang Robin sa motor. Kasaksi dyan ko. Nga, misitas Robin. Ngayon, ang lakaw, nanong sini. Sinira man sad ka ha? Oh? Ingon lang ka na? Sinira man ka ha? Oh, maupo din na imong buhaton kung doon na kay Uyab o niya o doon na ilaeng mong mangyab ni mo, imo sa rin ubanan kung mananaog sini. Ano uy, dili sad uy. Mao gani. Pero sa din lang, tamag-isutan na. Nawaton lang ako ang kamatuuran. Dawat sa kamatuoran, pero sakit, no? Padara ni. Mawara na yung sakit. Uy, asang sa Piolo? O, nasa ubos daanan? Asa kay? Tao na kami, desperado na ba to? Tingalig, hain to pa ingon ron? Napit ko mabot sa rooftop. Nakaw! Purbida, no? Bayawa magyug ko masayo na Asya. Ug iyang kauban mo si Risa. Peligro. Baya. Nagsilusing-sing ang akong kasing-kasing. Purbida. Bida, may Piolo sa day, hakbon man tanan. Muro mag, nga nung bibalik ka, dilpin dilasa. Giyakop ang tanan. Inahan ug ang duha ka anak. Ya ako may plano taon na ni Risa taon. Rumaro yun sa Piolo na. Labay yun kabataon ka ni silang bayis ligwano. Bungkag mo yun, di ba? Di lang ako sa mukon kay. Basta, balik lang sa kwarto. Paabot ako may Piolo dito sa kwarto. Why ice? Okay na. Okay naman, Dara. Kahang ano, uy. Bino na ba na? Share ka?
No, di lang ko. Shot lang good. Dili lang ko, thank you. Ikaw, Riz, kinsa ro'y uyab ni mo? Wa patawin. Oh, makak. Lagi! Kagwapa ni mo kay uyab? Naay nanguyab pero murag dili seryoso. Mao ba? Naay pipilangan nanguyab pero Pero unsa? dili type. Wow. Mao ba? Ay, di lang sad ko eh. Tana ko. Sa gipangita nimo sa kalalaki. Well, una, syempre buutan. Okay. Ang sunod, Kasaligan. good. Unsa pa? Responsible person. Oh, pero pareho ra. Syempre may paninindigan. May trabaho sad. Oh, okay kayo. Niya. Kay nakita niya ng klasyas tao. Naana. Wow. Okay na. Pero Pero unsa? taken na. Oh, come on. Taken? Yes. Honestly, taken. What is swerte? Oh, lagi. Zaon taman. Oh, look for another one. Lisi. Nangita bitaw ko pero zaon taman wa pa man sad. Well, maybe someday. Moabot ra ginani mo. Bitaw no, basin, puhon. Ikaw Piolo. Unsay imong gipangita nimo sa usa ka babae? Aw, naman unta. Imong gipangita. Di ba? Beauty queen holder? Di ba? Unta lagi. Naunta lang, way swerte. Gawas pa sa pagka-beauty queen. Unsa pay laing asset sa babae nga imong gipangita, Piolo? Well, of course, kanang honest, Oh? Honest gid ha? kanang dili man tigong mamakak. Nya ka mo lang laki ang mamakak. Di ra ba ko bakakon? Oh, really? Yes, Risa. Dili ko bakakon, dili. Sige, gawas sa honest unsa pa? Babaeng, of course, kantigong mo respeto, labi na sa kong ibati. Wow, that's so nice. Kunaan na magminyo na ka. Tingali. Og si Sarah, mao ang imong ideal woman, di ba? Unta, pero doon na may kuwang. Pwes imong sultihan kung unsay kuwang aron iyang hulipan. So, magsulti na ko nga, layo naman ko niya. Balikan nimo. Ayaw lang. Baka guba ko silang relasyon ni Ruben. Piolo. Ayay, murtaon-tao na day. Papanaog day. Amami lagi mong utok dong, buloy. Ingna lang nga. Nagpamaam to siya ni Risa, napatambag. Sige, amaaman tong Risa. Ana na lang dong, buloy, ha? Di pa ampun ko. Nga in love kina sa pipilong Sara. Pero, sayop Sara. Wahatagig pili ang iyang gugma. Aw, layas noon. Dili ko makatoka. Wa gid manawag si Piolo. Asa ka siya karon. Buang gyud, hanggaw gyud. Wa gid ko ibili niya. Kay kun bililhon pa ko niya. Mananghit gid unta siya nga mobiya na siya. Pero sa ato pa. Wa ko ibili niya. Oh.
Niitaw nga pagkagnaw. Hello, Robin. Tulog na ka? Ay, nako. Ansa ako pagtubag nimo kung natuog pa ko? Ay, sorry. Sorry to bother you. Unsay tuyo nimo? Juan, akining... Matuog na ko, Robin. Sige na, bye na. Samok. Mo gining life, no, Piolo? Parehas lang taog likid. Mo na ginaingon sa Tagalog pa, gulong ng palad. Ups and down ang kinabuhi. Risa. Ana, tanawa na. Emotional na ka. Hapit na bukod mahurot ang imong bino. Awa na. Muhilak na ka rin. Pahukaw lang. Am-aman ti ka, Piolo. Huna-hunaan lang kasi Sarah ko. Risa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!